Gaw nini, nabi kalingawan nun sa tong lungsod. Ato ta ha? Usa may kalingawan kaw. Daghan ka uy. Napa man ka ni basketball. Ato tagaw ha? Kay ako kang ipaila-ila sa akong amigo nga crush ng bayan. Ha? Crush ng bayan? Oh, good! Crush ng bayan! Ngano ko din taon nga na-crush ng bayan man na siya. Ang anggaw, gwapo magkikain na siya gaw. Og daghan kay nakagusto anak niya. Basta, manorita ha? Kay ako kang ipaila-ila niya. Mao ni siya gaw ang akong amigo si Toto. To ang akong igagaw si Nini. Hi, Nini. Kagwapo niyo. Ikaw! Hi, kuno uy! Oh, hello. Judith, gwapa mo day kagagaw. Liwat na ako, oy. Gwapa sad paya ko. Amigan ta ni ha. Oo, panto. Nagusama ka din eh. Nisuroy lang. Wa mo kuilingaw sa amo. Mao ba? Muli na kani. Oo, kaya naman ko'y klase. May mong mukuyog nimo. Ha? Mukuyog unta ko nimo kung kana kung way masuko. Ikaw, di makakapakugos. Tana. Gihatod ka ni Toto kahapon? O, lagi ikaw. Anya sa man, nanguyab na siya ni mo. Wa, uy. Nanguyab ka ron. Igor ako niyang gihatod sa amo, no? Kaw, sure good ko nga naibog na sa Toto ni mo. Ha? Mao na ikaw, naibog na siya ni mo. Kay iya ko kang gihatod sa inyo ha. Uy, kao kung manguyab ka ni sa Toto ni mo. Toto. Mo na tinuod ni. Nakagusto ko nimo. Sukat pa niya tong unang adlaw nga nagkaila ta. Ha? I love you ni. Um, May paglaom ba ko ni? Kuan to. Ako pa nang una-unaon. Siya pa ya, uy. Ay na naguna-una, uy. Sukta na nas Toto, kay ano gud kung maato pa nas lain. Kuan man gud kaw. Basin og binuang lang ng iya diri nako. Uy, dili na binuang ang iya, uy. Gwapo ba ya sa Toto gaw? Sure gud ko, daka nag-uyab. Iwa lagi na uyab kaw. So hito ko anak niya. Basta kisugta yun siya. Tinuod ka ni? Imo na kong gisugot. O lagi, ako kanang gisugot. Uyab na ta. Salamat kay ni. Abi nimo lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta isaad lang jud nako ha. Nga dili ka magbinuang sa atong relasyon. Akong isaad nimo. Ikaw lang ang ako malon og wa unsa? Wala hibaw nga. Unom na day katuig nga atong relasyon. Tinuod kito. Og nagpasalamat ko nga wa gyud ka magbinuang. Dili mahitabo nga magbinuang ko nimo ni. Kay mahal ta kay ka. Salamat to. Kuan ni may ihangyo di unta ko nimo. Unsa man na? Mato kog bakulod. Ha? Bakolod? Mag-unsa man ka dito? May trabaho man gud nga nagpaabot na ko dito. O kinahanglan nga moadto gyud ko kay anugon kaayo. Nga sa ato pa, imo na daay kong biyaan. Ay lang ko kaguol. Mabalik ra bitaw ko. Ug ikaw, padayon na si mong pag-eskwela. Tingalig, ug tuwa ka na dito. Imo na unya kong kalimtan. Dili ko na mahitabo. Kay mahal ta kay kani. Mahal sad kaayo ta kato. Mao na to ha. Pag-amping din o pagtarong si mong pag-eskwela kay nangarbaho lang ko dito. O kung makatigom na gani ko, magpakasal ta. Sige, og ikaw pag-amping sab dito ha. Timan ni ako nagpaabot nimo. I love you too.
Nauman na lang ko og eskwela. Wa na gid magpakita si Tuto nako. Wa na sad ko'y balita kung nain na siya. Ay, iyan ang gid kong gikalimtan. Wa siya motuman sa iyang saad. Nga iya kong balikon. Pagkakon siya. Manarbaho ka. O ma, wa magkukuy lingaw dinis ato. Maong manarbaho na lang ko. Oo, niya asta man sa ka manarbaho. Ay, dinira gud sa ato, ma, sa San Carlos. Pero, dili lang ko mag-ulian din sa ato, kay layo baya kaayo na. Mangita lang ko og akong kaabangan dito. Ay, nasige. Pero pag-amping baya dito, ha? O, ma, og salamat kaayo sa imong pagtugot. Ay, salamat in taon nga nakakita na dahil kong trabaho din sa syudad. Maayo ning magkalingaw ko og trabaho din aron dili na ko magsiki ko na una ni. Kaya na mo, manuray mi? Kamo na lang, day. Kay hapon naman good. Unya, maglakaw pa biya ako gikan din sa atong trabahoan. Paingon sa akong boarding house. Kamo na lang, ha? Sige, good. Sige, una lang minimo ha. Manglaag sa mi. Ay, pastila niya ako mga kauban. Ang kaalaagan na lang yun. Ay, mapaulit na ko Hapon na ra ba? Okay, problema ning akong boarding house, Way sakinan nga musod. Maglakaw rakit ko. Kung naa pa lang unta ko'y laing kapuyan dito, doon sa kong trabahoan. Maayo unta to. Ewan saon. Mag-agwanta na lang ko ini, Muna mo na ay nag-away sunan. Dili lang ko mo agi diha, Ari lang ko speakers mo agi. Ayaw pagliyok. Kisa ta? Ayaw pagunta na. Kuyog na ko. Uy, iko! Ayaw ko gasa! Tabang! Mao kita mga higala ang unang bahin sa kaagi ni Nene nga taga Hacienda San Jose, San Carlos City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan, Power of Love. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Ricky Persoy Lugaring o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubay ka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.